Time for Go, the go! Get ready. Ay, Dungo, bro, dungo. dog. Yo, ba? Naka-off yung mic, eh. Magdagan yun tinuod kong tatara. Land here. We can land here. Ubas Ano ka kaya pa na. challenge si Tani. Kung ano kayo, recorded raw yun, oh. Wrong mo na to. Edit lang, mapindi. Kapag uban eh, dito record din eh. Di, karon pa. Hi girls. Gatay mo to. Oh man. Violet color. Lah. Aha. Apa nih? Puro ni bala. Ihapak ni bala. Duggab na. Natay mo, pus bala ko. Oh, ni kontra ni bot. Yata ko ay puros may basuka. First blood. Reloading. Cover me. Using adrenaline shot now. Basuka, bus. Ang ina. Namias man uwar eh. Oh, balar juga dari. The revived flight will arrive in 1 minute. Oh. Lahat tayo pumuntrahan mo, boy. Pag-adrenaline ako. Lahat tayo. Yan talaga ang Asa ko siya niya? Wag Tuh iki. Airdrop has been delivered. Just ready for upgrade. Good seven. Oi, kuha ni. Paso ito. Ay, sorry. Wala, nakuha lagi itong violet ako lagi. Nakapay, dara mo sa'yo. Dara, na-blow dara. Flight will arrive in 1 minute. No. Pwede ba rin basukahan? Pwede. Sunod. Abang. Uy, ganag boto. Airdrop has been delivered. Mga bobo. Wala lang ko sa man yung kasi pangatag. Uy, hatag. Uy, wala ko tinalin. Oh, nai May kamang-kamang. pangatag ng makira ni. Ano sin? Kabato na kayo, adrenaline. I need a weapon body. The last revived flight will arrive in 1 minute. Buang mo ah. Dua. Uy, airborne. Airborne siya to. Enemy spotted. Bukan ni, kinuha ko dito sa kanila. Burta kay babongin. Down to the last 5 teams. Si Chiing sa. Uy, munaog lagi siya. Uy, lapas mo ni dire mo. Ay, meron.
Uy, naglupad po. Kadong sila sa airborne balik. Yayay. Supposed to go. Patay. Down na down. Adra, adra. Ha. Sige, sige. Airdrop. Yata ako raw sa kontra. Mo na siya mo. Tabang. Ay, Laro na siya shield. Uy. Wait ako. patay na. Wala pa. Wala. Nadra, kilid. Ay, patay ko. Oy, Silyukan. oy. Asa may babaw? Sorry sa kong babaw. Motherfucker ka. Asa kong babaw? Chip terminal is almost ready. We have a winner. Nice ka. Last na Oy. sila. Mo na Yeah. dito. Umak na sad.